Mayong buntag natong tanan sa magasugod kita pagsimba ning sa iyong kabuntagon. Salamat sa Dios sa bag-ong adlaw. Andamo nato atong mga kasing-kasing sa pagtagbo sa atong Dios. Ang atong panagiusa karon mo'y usa ka testamento sa balaang Espiritu sa Dios nga nagalihok dinhi kanato. Nadasig sa pagkamatinud-anon sa Dios, mao nga kita nagdungan sa pagsimba. Atong sa ulugon ang pagkamatinud-anon sa Dios ug ang kinabuhi sa sulod nato. Palihog manindog atong awiton ang awit sa pagdaig, How Great Thou Art.
Dalaygon gayud ikaw og silimbahon namo nga Dios og among amahan. Yes, Lord, really, you are great God and our Father. Thank you, Lord, niini nga kabuntagon sa imong madasigon nga espiritu sa matag usa kanamo sa kanunay hiniusa matag Domingo. Nining sayo nga buntag, ikaw nagaganoy kanamo niining among panagsimba. Ginoo, susiha padayon ang among makasing-kasing o Dios, ang among kinatibuk-an. Kay ikaw lamang ang Dios, nakakita sa among sulod o gawas sa among pagkakami. Salamat o bala ang Espiritu, Ginoong Kristo nga among maluluwas og Dios. Ikaw, Ginoo, magagiya kanamo diha sa pagsimba gayud sa matuod, diha sa espiritu og sa kamatuoran. Og sa hinausa, ikaw among dayigon sa among mapag-awit, ikaw mahimaya ug ikaw mapataas tinuoray. Salamat kaayo o Dios once again. Nini nga adlaw ug among i-declare nga kani nga adlaw imong gibuhat kanamo ug padayon kami managmaya o magakalipay. Kud gay ikaw lang ang tinugdan niining tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa balaan nga Espiritu. Amen. Palihog manglingkod. May buntag ka natong tanan. Nita sa tawag sa paginulsol, atong inulsulan ng atong mga kalapasan diya sa tubangan sa Ginoo. Nagaingon dire, duol katawhan sa Dios gikan sa inyong pagkabulag-bulag kadto sa panaghiusa uban ni adtong panagpangita sa presensya ni Kristo. Duol og isugid ta ang atong mga sala nga nagulang ka nato gikan sa Dios ug sa usag-usa. Atong isugid nga wala kita magpuyo ingon nga pinasaylo gawas nun o paghiusa diha kang Kristo. Tungod kay ang atong gipasalabi ang atong kagulingong pagbuot ug ipakawalay bili nato ang kabubuton sa Dios. Tagpuyo kita nga halayo sa atong isig katawo kay gitagbo nato pag-una ang atong kaugulingong panginahanglan. Wala kita mga tinud-anon sa mga kaakuhan sa nga gibilin ka nato sa atong Ginoong Hesukristo og nagpasagad sa atong mga kaakuhan sa pag-atiman sa mga butang nga gibilin sa Dios kanato. Atong isugid ang atong mga sala sa hilom. Mga kaigsunan o katawhan sa Dios, ang Ebanghelyo sumala sa Juan 5:13 nagaingon,
Kining mga butanga akong gisulat diha ngadto kaninyo aron kamo mga nagpanuo nga sa ngalan sa Ginoong anak sa Dios nga aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon o pinaagi sa inyong pagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Ang kalawasan pinaagi kang Kristo nagadala niining garantiya sa kaugmaon ngadto sa matahom nga kinabuhing way katapusan samtang kita nagakinabuhi pa ning panahon na. Dalaygon ang Dios nga nagahatag kanato sa kapasayloan sa atong mga sala. Amen. Manindo kitang tanan alang sa atong paghimamatay. Dili kata mohono gawin hangtod ang tanan atong nalibot sa pagpahimatay. Oh, I love the Lord. Yes, I love the Lord. I can sing the beauty of my King. Yes, I love the Lord. Yung nato tanan. Uban sa atong pagsimpa karon adunay atong hindi man nindot ko simpa pero pwede lang to ikaw atong simpa kay dito man siya trabaho sa Singapore si teacher kalamatan Uban sa atong pagsimpa kanang nagpapalay ang uban simpa
to, pero ato lang i-acknowledge gikan sa bingkilan atong mga igsuon nga regular pod nagatambong sa atong Bible study matag Sabado sa bingkila. Ato sila patindogon itong palakpakan. Aduna pa tingali uban nga wa nato ma-acknowledge kay ang paghatag sa atong outright nga asiret si Lita kaganiha man sa wala pa magsugod, pero atong gi-welcome ang matag usa nining atong pagsimba karon. Maayo ang panahon o lakip sa atong pag-welcome ang atong mga igsoon nga nagsunod sa atong FB live streaming. Welcome ninyo diya sa inyong mga panimalay. Ang atong mga gimbuhaton niining simanahuna makita sa atong bulletin, pero ang uban di man nato matamdan basig wa pod nato maapas tanan paghatag og bulletin. Every Saturday ang atong UCM og CWA dinhi mag Bible study alas 6 sa buntag ngadto sa inigkahuman, no? Unya matag Sabado usab sa hapon ang atong mga kabatan-unan dito sa pastor's office. Usahay adto sila sa balay ni Reverend Noel Villalba, o gahapon palakpakan nato mga batanon kay more than 12 sila kabuok. Atong palakpakan, daghan sila. Yeah. Every Tuesday duha na ka Martes atong gipatigayon ang atong midweek prayer service, o ato gyung nakuha ang record breaking sukad pa kaniadto. Hiusa pa ang atong pagsimba, ang atong mga kaigsonan, pinakadaghan ang attendance, o salamat pod sa inyong kadasig. Atong palakpakan. Aduna tay Bible study na regular na ni kada Bernice sa hapon, o miadtong miaging Bernice ang nagpatigayon ang atong CEN chairperson si Nili. Doon na po tingali ang mga kauban dito, si Admin Winda. Tuwa sila sa barangay Obrero nag Bible study. Ang atong Bible study sa Bingkilan nagapadayon po pinaagi sa atong Pastor Rizalino Taglokop, no? Ang iya pong partner dito si Eugene, usay si uban po si Ma'am Winda. So mao ni ang atong mga activities, o tuod ni adtong Bernice, no? Ang atong outreach sa Dunya Rosario, ang ilang mga batanon dito arang kaaktibo, unya nagtawag lagi sila nga kung doon na ba'y maka-join nato. Ako ingon nga pastor nga nag-supervise sa atong outreach, naobligar ko pag-adto og ang atong presidente sa CYF si Miss Maureen Anib, og nakita gyud namo nga arang ka-alive, fluid ang ilang pagdagan, while lull moment, enjoy sila sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Atong palakpakan ang atong mga igsoon sa hinaot nga makapatigayon punta dinhi sa Butuan City og susama nga mga activities alang sa atong mga batanon. Ang nasulat dinhi nga birthday celebrators, napat ngali uban nga wa pa nato gyud ma-update, si Elder Floria Corazon Villegas. Unya wa po'y nasulat dinhi sa atong wedding anniversary celebrators. Hinaot nga ato na pong ma-update ang atong mga record aron ato silang mahimamat. So ato silang awitan ron og happy birthday o sweeter as the years go by.
pahabol nga announcement ang atong CWA President in the person of Crisilda Mero. CWA meeting at 2 p.m. this coming Saturday. Dito sa taas, yes, sa CEDC Hall. Og ang choir next Sunday ang atong mga kabataan. Og pahibalo usab nga Children's Sunday man sa September, magsugod na hinay-hinay og practice ang atong mga kabataan. O na nag-volunteer nga mo'y mudumala nini nga practice alang sa ilahang pag-awit during the Children's Sunday come September. So alas 2 gihapon sa hapon ang ilang practice dinhi sa office or dito sa taas, no? Og mga ginikanan, palihog, dumduma, padala ang inyong mga anak sugod Sabado ta? Yes, sugod po Sabado. Alas 2 gihapon sa hapon magsugod ang practice sa mga kabataan. Children's choir. So maura ang dugang pahibalo. Salamat. Padayon po ta nga nag-advertise nga adunay atong igsuon nga mo-sponsor alang sa training pagka-pianist. Unya makontakta kang Mrs. Winda Garcia kung interesado mo ni ini. So kuani scholarship unya ang atong matraining pohon mahimo na nga regular pianist atong simbahan. UCCP, Butuan City Evangelical Church. O ang atong mga igsuon nga kanunay atong padangat sa mga pagampo, ang uban ania naman diri miduyog naman sa atong pagsimba, answered prayer na, pero aduna pag atong mga igsuon nga anaa pa sa ilang mga panimalay sama kang Steve Parunda, Urbano Lagrama, Lina Ribiro, Lucita Cansancio, Rachel Jane Bertoldo, Virgilio Codira, Sulpicio Roniro, Clarita Leoniro, o nalipay ko kay kini si Manolito Saldivar, si Manuling, dugay ra gid ni nga naayo sa Ginoo uban sa atong pagsimba karon. Karon atong andamon ang atong mga kasing-kasing ug-hunahuna alang sa pastoral prayer nga pagadumalahon sa atong Pastor Administrator Reverend Noel Villalba. Madol kita sa Dios sa atong pagampo alang sa iglesia o alang sa atong kalibutan niini nga panahon. Gamahanan nga Dios, salamat sa imong pagdawat kanamo bisan og dili kami takos nga mahimong imong mga anak pinaagi sa kaluwasan nga gitanyag sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo ug manluluwas. Dako kayo ang among pasalamat o Dios nga pinaagi kaniya, dili na kami mabulag diha kanimo tungod kay anaa ka naman sa tagsa-tagsa kanamo nga mga magtutuo. Kung naa ang among paghigugma kanimo kanunay, naa usab ikaw kanamo. Salamat sa gitugot nimo o Dios nga pag uswag sa UCM CWA Fellowship o sa pag uban sa mga kabataan sa CYF Bible Study o activities. Salamat o Dios nga naay panalangin kanunay sa mga kaigsuunan nga nagaboluntaryo sa paghimo ug pagsangyaw sa imong balaan nga pulong sa kaluwasan kang Hesus ngadto sa mga barangay obrero
o barangay Bingkilan ug uban pa nga dapit diin ang pulong sa Dios ginahatod sa mga membro niini nga simbahan o mga pastor aron mahatagan og kahayag ang kinabuhi sa matag usa ka mga tawo nga nagtuo kang Hesus. Salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo sa buhi nga pagtuo sa dasig sa among paglihok o sa uban pa nga mga panalangin sa among mga pamilya nga imong gibukbo kanamo kada adlaw o Dios. Salamat usab sa mga voluntaryo nga paghatag o pinansya o suporta aron mahimong takos gayon ang iglesia diha sa pagsimba kanimo. Hinaot dunay matrain nga full-time pianist o choir director o mga lain pa nga mga staff nga magabuhat sa daghang buluhaton sa iglesia. Og labaw sa tanan o Dios among giampo nga kami nga mga magtutuo dili unta muiwa mo supak sa imong gugma og unta kami mismo magaduol sa among mga kaigsuonan nga sa karon wala pagayod nakamata sa kamatuuran nga daghang dili maayo nga patakaran nga ginahimo sa among mga sa among mga pangulo dito sa nasod sa simbahan nga hinaot unta o Dios nga mahiusa kami diha kang Hesukristo aron mabalik ang panaghiusa sa among iglesia. Dako ang among kasubo o Dios nga bisan karon nga panahon dunay mga panagbingkil nga dili dayon masulbad pinaagi sa pag-dialogue kundili nagpaabot lamang kita sa paglihok sa balaang espiritu. O Dios, among giampo ang among iglesia labi na karong adlaw sa church council meeting nga mahatagan o kaalam ug maayong plano ang among iglesia aron mahiusa gayud kaming tanan alang sa imong kahimayaan lamang o Dios ug dili alang sa kahimayaan sa bisan kinsa nga pastor o pangulo. Kining tanan among giampo o gihangyo o Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang patukuranan sa Ebanghelyo karon diya sa Ebanghelyo ni Mateo 11, 16 hangtod 19 o 25 paingon sa 30 nga nagaingon din karon unsa may ikatandi ko sa mga tao na ining panahona. Sama sila sa mga bata nga yampungad sa merkado. Usa ka pundok misinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kami huni sa kasal
alang kaninyo, apan wala kamo musayaw. Miawit kami alawiton sa mga paglubong, apan wala kami maghilak. Siya og wala mo siya mikaon og ang tanan nag-ingon, tan-awa ninyo kining tawhana, ulit og palahubog siya og higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios militaw nga tinuod diha sa mga nagbuhat niini. Unya kamo sayon ang mga yugo nga akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Unya si Jesus maingon sa amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay padayag buman ngadto sa mga walay kahibalo ang inyong gilubong nga mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O amaha, natuman kini kay mao ang imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Ug katong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan, umari kamo kanako karon tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Kisangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo o gaan ang ipasaan ko kaninyo. Salamat sa pulong sa Diyos.
Salamat sa atong mga igsoon nga naghatag sa matahom nga mensahe. O lahi ra gyud og maayo ang pagka-practice. Anindot kayang ilang mensahe. Ang uluhan sa mensahe ning kabuntagon, pagsabot sa atong kahimtang. Na-trigger ang akong hunahuna nga mauni ang ipadagan sa atong pamalandong o mensahe ning adlaw sa among Bible study dito sa balay ni Mon Bisiro. Kaming mga kalalakin nagbisita dito. Happy kayo siya. Unya usa sa among mga diskusyon nga nag-ingon dito nga ang atong mga batan-on, labi na kaning mga bag-ong tubo, ang uban kanila wa makasabot o wa maka realize sa kahimtang. Usa sa example nga naiingon na wa man tingali sila kasabot nga ang iyang ginikanan ining grabing paningkamot sa panginabuhi. Unya siya tulog-tulog lang, lugay mo mata. Unya ningon pudtong atong mga igsoon na ang ilang mga ginikanan nabuhi sa merkado, sa kami sa gagmay pa mi kadlawon pa mga matansira o mga labasira diya sa merkado, alas 3, alas 4 mata na. Nya mingon po ko nga amo po na ang among kasinatian sa gagmay pa mi, tagaan yun mi og mga assignment sa among mga ginikanan. Misulti po si Mon Bisiro, kami dito sa Bayugan 2 sayo sa buntag muingon ang among amahan na lampas adisir mamahaw. So niadtong Bernes dito man ko sa Dunya Rosario, tambong sa mga batan-on, kay nahagit ko nga akong obserbahan ang dagan sa ilang youth fellowship. Usapod nga naka-challenge nako kay nakabasa ko sa Facebook nga dili tanan mga Christian songs atong gamiton sa worship. Unya daghay mga argumento dito. Nya ni usa sa mga naghatag og ganing iyang comment nga magbari mangyod ang dagan sa panahon. Ang di pwede kaniadto, pwede na karon kanang late. Sa una ang United Church of Christ in the Philippines, ang UCCP, tawgon sa mga Pentecostal og Silent Night worship ang ato, kay solemne man ang ato, hymnal man ang atong gamiton. Whereas maingon pud sila nga grupo sa mga Pentecostals, mga joy to the world ang ilang worship, kay kuang gyud og pasumpas nga klap-klap. Pero atong naobserbahan nga kita nag-adapt na pod, o malipayon ko nga naka-observe sa atong mga batan-on sa dunya nga hapsay kayong ilang pagsimba. Actually dili sila mga pure nga kining youth tanan, kay ang asawa sa atong council chairperson apil man og praising, no? Ang asawa sa atong chairperson na nagani siya dalaga nga minyoonon, pero apil sa mga batanon youth gihapon kanta og fluid kayo ang ilang activity. Why dull moment o wa koy lal, way kining bugto, kay maayo mohatag og adlib ang ilang leader. How I wish nga ang atong midweek ato pong ma-improve nga way bugto-bugto nga murag doon na tayo paabuton kay napay giasikaso. So anyway, mag-improve man ta, just like sa atong singers karon, hopefully nga ilag lista ng ilangan. Pero anindot kay apil na ang ilang mga kapikas o mura na sila og reconciled, no, sa maayo nga mensahe. So ang atong gibasa nga
Ebanghelyo, atong nakita nga ni atong panahon sa atong Ginoo, adunay nakita nga unsa bay ikumpara niini nga henerasyon. Kinahanglan atong bantayan nga ni atong ilang kultura, katong ilang tradisyon kaniadto, ang ilang mga expectation lahi kay sa atong mga kahimtang karon, lahi ta og konteksto. Mao man pud ni ang nakatunan sa atong mga estudyante sa Newman o bisan sa kanamo nga mga pastors nga nakaagi sa seminaryo, nga sa pag-interpret sa Bible kinahanglan atong mahibaw-an ang konteksto sa panahon nga gisulat ang Biblia ug nining atong panahon nga diin kita atong gibasa ang maong mensahe. Apan sa tanan nato nga pagbasa niini, ang mga tradisyon, kultura, bisan ang mga expectation, maoy mahimong babag aron dili masabtan ang mensahe. Maupod ang malagmit nga makapabug-at sa atong mga pagkinabuhi. Apan kinahanglan adunay atong kuptan nga paglaom, kundili unsaon man nato paglahutay sa kalibutan nga adunay mga pag-antos ug mga pagsulay. So, matag henerasyon, suma sa akong introduction, adunay kinahanglan nga gibantayan nga maoy ilang kinaiya o kaayuhan alang kanila. Adunay pag-usab-usab sa kinaiya o pagbati sa mga kapanahunan. Niadtong 1960, dekada 60, grade 1 pa ko ato, elementary pa, ang kusog nga media sa informasyon o entertainment mao ang radio o radio transistor. Karon wa nay makaila og baterya sa radyo, kay ang atong mga radyo karon naa naman sa atong cellphone. Ang mga tao kaniadto dili pulan pagpaminaw sa mga drama, bisan tingog ra ug walay makita. Sa dekada 70 ug 80, ang kusog nga media mao ang telebisyon. Mga tao hilig kayo mamati sa Flor de Luna, unya paspas ang mga advertisement kay wala pa may kanang mga channel nga mga feed up sa makaron. So mag-agwanta ang mga tao pag paminaw ang mga channel, kuan sila kanang mapugo sila sa mga advertisement, kay lisod man pagtuyok-tuyok, rotary man ang dial kaniadto. Apan karon kay kuan naman ining nag-advance naman ang mga technology. Kung taas kayo ang advertisement, change channel tungod kay kuan naman ang atong teknolohiya karon, paspas naman. Dali na nato i-scroll, one touch na lang. So matag henerasyon adunay iyang gikinahanglan para sa iyang panahon. Tingali nining atong kapanahunan karon dili sama sa market kaniadto ang tanan mga display buyang-yang lang sa lamisa. Karon gikinahanglan ang maayo nga packaging, usahay mailad punta sa mga packaging. Muna nga ang atong advertisement adunay nag-regulate kanila nga kinahanglan truthful sila sa ilang pag-advertise. Apan challenge punta nga mga konsumante nga kin punta o binantayon punta sa isulat sa maong mga pakite, kay kung dili madaot ang atong mga panglawas pagkaon sa mga pagkaon nga dili di ay maayo sa atong
dili diet. Mao man usab sa atong mga musika. Ang mga kabatan-unan karon paspas ang ilang musika. Unya ang sayaw kaniadto kinahanglan di numero. Karon pwede na og way numero, liho ka lang bisag unsa. Motong sa birthday ni Sister Lita, ila magid kumpog sunog sayaw. Nagsayaw kog inindian, ang nangatawag hapon silang tanan kay wa na may kining numero nga sayaw pwede naman ning panahon na karon. Kaming mga magwawali kinahanglan pod mag-upgrade o mag-coop up sa sitwasyon sa nagbag-o o nagka-high-tech nga henerasyon. Apan amo pod i-balance ang panahon ni Presidente Magsaysay Marcos Sr. Nahimo makapagal, nahimo na pod balik pagka Marcos nga panahon nga generation nga dili mabiyaan og ang tanan ma-cater. Busa ingon nga kita ania sa evangelical nga mga Kristohanon. Kaninguhaon na mo nga makalkular, makumpara ang kabug-aton ug ang mga opsyon ug ang mga kasing-kasing. Matud pa ni Pablo, adunay mga magtotoo nga gikinahanglan pa og gatas ang ilang pagkaon. Kadtong mga giingon nga naalang sa laylayan, naalang sa piri-piri sa susidad. Ug busa si Sister Nili adto siya sa obrero, iyang i-adjust ang iyang kaugalingon gikan sa pagka anad sa transaksyon sa bangko. Kinahanglan makigsulti siya nga hisabtan siya ni adtong mga audience niya diha sa barangay nga uban kanila mga tindira, ang uban kanila mga housekeeper, ang uban kanila mga negosyante, barid kaayo. Samtang nining atong kapanahunan karon, dali ra mo kitiw ang atong mga tiil sa mga bag-o nga musika. Ato pod bantayan ang mga panghitabo sa atong iglesia. Nga bisan kung padayon kita nga nagasimba, atong bantayan nga dili tanan balita maayo sa katilingban. Ang akong nakuaning na ay kanta nga murag double meaning, dili tanan gwapa bae, dili tanan gwapo laki. So maura pod ang gi padangat nga ning atong kapanahunan karon, kita nga namati o kami usab nga nagasulti matinud-anon diha sa among tinguha. Sa panahon ni Kristo sa iyang pag-ingon, isulob ang akong yugo, kay ang akong yugo gaan. Kung ning atong panahon karon nagbasa ta sa Bible, di ta mag-atin-atin og Bible study, daghan mga bata karon wa makaila og yugo. Kay ang uban nato nga mga basakan wa na gidaro og kabaw, mga kaning makina nang itawag nilag turtle, ng turtle in English man na sa bao, pero makina na nga wa na yugo-yugo ang mag-operate niya na maayo lang siya mo maniobra pag daro sa daruhan. Apan ang yugo nga gipasabot sa atong Ginoo, kining simbolo sa istola nga among gigamit, usa kani ka panag-ingnan sa pagka-disipulo o tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kami nga nagasulob niini among dawaton bisan ang mabugat nga mga sitwasyon, kay ang yugo sa Ginoo gaan.
bisan kung adunay mga kapungot, madala sa kinabuhi ang mga kapungot o dili mo resulta ngadto sa hataas nga hugna sa panaglalis. Mao pod gini ang atong ipadangat ngadto sa atong mga kaigsuonan. Nining bag-o natong kapanahunan nga usahay dali na ta madala sa mga panghitabo. Nakakita ko og wali sa YouTube sa usa ka pari ningon nga karon ang henerasyon sa ligas paka. Ang iya pong ipasabot nga inigamayng sayop paka dayon. Ni hinaot nga dili nato i-implement ang mao nga naata ni ini nga henerasyon o kita magkinabuhi nga matag reaksyon, counter reaction dayon ang atong buhaton, kundi diha sa atong pagpamalandong. Tinoon gikinahanglan kini og pagtuki, gikinahanglan kini og pagsusi sa mga panghitabo. Ug busa niining panahon nga adunay kagawasan nga giingon ni San Pablo, iyang gieksplikar ang katahom sa imbitasyon sa atong Ginoo nga ang gugma sama sa usa ka yugo, dili siya bugat alsahon apan masayon kay malumo o gikinahanglan magakat-on kita kang Hesukristo nga magalakaw ni adtong mga karaan nga dalan nga muhatod sa kalinaw diha sa atong kapahulayan sa gingharian sa Dios nga atong mapanunod niini nga kalibutan. Ang paghigugma sa Dios o paghigugma sa atong silingan usa ka gaan nga yugo. Ato ba nang na sinati sa pagkakaron? Ato ba usab giimplementar nga kung nahigugma kita sa Dios, atong higugmaon ang kaangayan o pakigdait. Gikinahanglan mo dawat kita ingon nga mga batanon, mga linghod pa sa pagtuo, apan bisan pa sa atong kalinghod dili ta maghimo og pagpakaaron ingnon, gikinahanglan nato nga magakat-on kita. Busa atong gidasig ang atong mga kabatanunan, ang atong mga ginikanan nga ipadalapod ang atong mga kabatanunan sa makanunayon nga pagtuon. Ang atong Ginoong Hesukristo, kung atong nabasa ang Lucas 3, sa gamay pa siya, nag-edad pa og 12 anyos, nakig-istorya na sa mga ansyano sa simbahan aron pagkat-on, pakighisgot sa mga maayo nga mga pagtulunan. Busa ning atong pagsimba karon, ang gugma o ang atong commitment nga makabaton kita sa hiniusa nga pagdaig sa atong Ginoo, ang pagtabang sa atong mga kaigsuonan nga wala pa mahibalo sa mga isyu sa atong simbahan o bisan sa mga pagsabot diha sa mga teksto sa Biblia. Gikinahanglan ang duga nga pagtuon ug pagkat-on, kay ang pagbasa sa Biblia dili raman sama nga nagabasa kita og newspaper, nagabasa kita og mga magasin nga og unsay nasulat maura diretso. Ang Biblia gisulat man ni adtong kapanahunan sa ilang konteksto ug lahi ang konteksto kaniadto kontra karon. Si Jesus nakig-uban sa tanang matang sa katawhan, lakip na ang manunukot ug buhis, mga rebelde, mga babaeng walay maayong dungog. Si Juan Bautista nagsulob og panit sa hayop ug nagkaon og dulon nga gidili sa mga Hudiyo. Apan sa atong panahon karon, unsa man ang magaabli
sa atong mga mata sa pagtan-aw sa maayong balita. Gikinahanglan ba nato nga i-practical o i-literal nato pagsabot ang uban nga mga panag-ignan? Si Juan Bautista nagsulob og kining panit sa mananap, apan kung ato gayong sabton ang panahon ni Juan Bautista ug niining panahon karon, dili nato madali sa pagsabot. Tapuson nako ang mensahe pinaagi sa usa ka sugilanon nga akong nabasa sa internet. Kini usa lamang siya ka sugilanon nga usa kuno ka higayon, si Saint Francis of Assisi, gipatawag sa Santo Papa kay kandak and becoming sa iyang pagka pari. Moto ag ilang sabot magkita sila sa usa ka kasol o kastilyo. Dugay ra ni abot ang Santo Papa, paabot-abot siya og asa naman si Saint Francis, Francisco pa ang iyang ngalan adto, pa siya masanto. Sa wa man, insya nga pasugo apasa, dugay-dugay man siya ipatawag. Apan sa dihang mibalik ang gitawag, gidana niya si Francis of Assisi, tuara di ay naguna si Francis of Assisi kay nakigsulti sa mga kusinero, sa mga serbente sa kastilyo. Unya nagdala-dala pa usa ka fried chicken, istorya-istorya sa Santo Papa, naabot naman di ka. Ang iyang ruba gisiun. Yung ang Santo Papa, hala, mauna ni karon ang anak sa labihan kadato sa among lugar nga sukad siya na pari. Kuan naman siya kini daw malipayon, unya na siya magatiman sa iyang pamisti. Yun siya nga mauni siya ang magbubuhat nga nagsimbolo sa atong Ginoo nga nakig-uban ngadto sa mga dabing ubos o kasagari nga mga tao. Unya kini mo mutaas gid ni siya sa gingharian sa Dios. Pero sa ila man ni nga kining tradisyon. Actually si Saint Francis of Assisi una nga na-canonize as a saint kaysa Santo Papa sa iyang panahon, tungod kay nakita sa mga tao ang iyang binuhatan nga daw gibiyaan gyud niya ang iyang hataas nga kahimtang sa katilingban og nakigduyog ngadto sa mga kaigsuonan. Ingon nga kita usa ka ebangheliko nga kinaiya sa mga Kristohanon, magasangyaw sa maayong balita. Niining panahon nga atong saulugon ang mga kinabuhi sa banika, rural life. Ang atong mga kaigsuonan sa rural life, sila ang nagpakaon sa atong nasod. Kay sila kadtong mga mag-uuma, sila kadtong mga mangingisda, sila kadtong nagatiman sa mga kahayupan nga nagadala og pagkaon sa atong talad. Atong ikinabuhi nga ang atong mga kaigsuonan, dili lamang panahon sa Hulyo nato sila pasidunggan, apan ato silang ikinabuhi, atong sundugon ang ilang pagkinabuhi nga diha sa ilang panimalay sa rural life. Sayo sila mumata magdevosyonal ang mga kabataan, ilan ang pamukaon aron magampo sa paghiusa, mangaon o magtarya-tarya sa mga buluhaton. Naot nga ang pulong sa Dios mupahinumdom kanato nga ang atong mga kabataan nga may paglaom sa atong nasod, atong unahon pagmatuto diha sa atong mga panimalay. Atong sabton ang atong kahimtang ning atong kapanahonan karon. Dalaygon ang Dios. Amen.
Di masukod ang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato ug ang atong pagmangatagon nagtugot kanato sa paggamit sa usa ka bahin niini nga panalangin sa pag-alagad ngadto sa uban. Gidapit ang tanan sa pagtigom sa ilang mga gasa ug paghalad niini ngadto sa Dios isip usa ka buhat sa pagsimba. Magiusa kita o magsimba pinaagi sa atong pagkamigatagon. Atong ihatag ang atong panalangin sa Ginoo. Out again, your best friend. Salamat Ginoo sa
mga kabasog sa among panglawas nga nakadangat kining maong simbahan. Bisan pa mga Ginoo sa mga tao nga naghatag sa share sa ilang mga adlaw-adlaw nga nakinitaan. Ako Ginoo nagampo nga hatagan ko may dugang mga kabasog sa among kalawasan nga maghalagad kanimo o makashare sa among mga kinitaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Pabilin ta sa pagtindog alang sa atong awit sa pagtugyan. Jesus calls us over the tumult. We thank you, dear God, for this morning service. We have offered our hearts, our minds, our souls to you in order that we may be empowered as we step out of this church to meet the world and proclaim your love to the world. We give thanks that you have given us all the means to proclaim your goodness, for this is the purpose of our lives, that people may recognize your love as the creator of the universe and the creator of our lives. Bless us, Lord, at this time as we do your commands. And now, the love of God, the creator of all great and perfect things, the peace of our Lord Jesus Christ, who reconciled us to the Father through the cross and the forgiveness of our sins. And may the power and presence of the Holy Spirit truly rest in you now and forevermore. Amen.